Supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Cebu nagtapok sa iyang yutang na tawhan sa Danao City aron dungang sugaton ang iyang 80th birthday. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini ang unity ride nga gihimo sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte padung sa boardwalk sa Danao City kagabi. Dito gihimo ang Mañanita Rally, Danawanon's birthday tribute to FPRRD. Ang mga taga Danao ug mga nagpuyo duol sa syudad ang midiretso na sa boardwalk kundi gihimo ang usa ka programa samtang nagpaabot sa tungang gabi. Sa venue sa Mañanita Rally, gipabarog ang dakong Freedom Wall kundiin gipaabot sa mga supporters ang ilang birthday greetings sa kanhi Presidente. Paghagtok sa tungang gabi, dungang mikanta ang mga supporters ug Mañanita song nga gisundan sa birthday song. Bitbit nila ang cupcakes nga gibutangan og kandila. Sa susamang programa, nagpaabot sa iyang pasalamat ang anak sa kanhi Presidente ug karon Davao City Mayor Baste Duterte sa padayong suporta sa publiko sa ilaha. Kamong mga nanggawas para musuporta sa kuamakan, para magpakita nga di mo subot sa nahitabo. Salamat kay sa inyo ha. Kay di naman ikaya nga kami ra gyud tinuod lang. Pila ra mi kabog, ako mayor ako sa Davao. Ang kalaban nato ani kalaban namo kay sa gobyerno, Presidente. Okay. Nico Sereno, Balitang Bisdak.